Son, kumusta? May gabi na sabya kaninyo nga nagasubaybay sa padayon niini nga estasyon, niini nga programa diya sa atong buhi nga Dios. Jesus is Forever with Bishop Weng Pacheco and Pastor Long Ayala Rosas. Igsuon padayon ta diya sa atong buluhaton, diya sa atong pag-alagad, diya sa atong buhi nga Dios bisan pag nakabalita na kita nga ang Cebu gitayog, gilinog og ang Davao usab gilinog na sab. So ingon diya sa Matthew chapter 24 mga igsuon nga ang kining tanan kinahanglan mahitabo tungod kay kini nga mga panghitabo ginagamit sa Ginoo para mapukaw ang mga tao ug mobalik na sa pag-alaga diya kaniya. Busa igsuon kung naamang ka sa panahon karon nga medyo nagduwa-duwa ka sa pagduol sa Ginoo, nining katapusan nga mga adlaw gikinahanglan na gayud nga muduol ka, walagad ka diya sa Ginoo tungod kay grasya ra gyud sa tanan nga nakalahutay ta, grasya ra gyud ang tanan nga padayon ta tungod ra gyud sa tabang sa atong Ginoo. Usa igsoon natay awit karon nga nagaingon nga grasya ra ang tanan nga akong naangkon bisan gani ang bag-ong kinabuhi gasa lang gyud sa Ginoo ang tanan. Ug kini nga awit original composition kini sa atong kauban nga pastor, kauban nga alagad sa Ginoo diya usab sa lain nga dapit. Sa dautan apan milagro nga gikan kanimo, kiluwas mo ang kinabuhi ko. Ang gani adto nga walay tumong kung nasa mapadulo. Ako nasaan sa maling dalan ug isudlan ang mga buhat nga dautan apan milagro kanimo, iluwas mo ang kinabuhi ko. Grasya lang ang tanan nga naangkon ko, bagong kinabuhi nagiatang mo. Gasa lang ang tanan nga nadawat ko, iluwas mo ang kinabuhi ko. Ang kaniadto nga kinabuhi ko walay tumo
gihatag mo gasalang ang tanan nga naangkon ko, giluwas mo ang kinabuhi ko. Akong nawala, napanakitaan mo. Akong namatay, apan gibuhi mo. Gihatagag bagong espiritu. Akong nawala, napanakitaan mo. Akong namatay, apan gibuhi mo. Gihatagag bagong espiritu. Grasya lang ang tanan nga naangkon ko, ang bagong kinabuhi nga gihatag mo. Kasalang ang tanan nga nadawat ko, kiluwas mo ang kinabuhi ko. Grasya lang ang tanan nga naangkon ko, ang bagong kinabuhi nga gidawat mo. Gasalang ang tanan nga naangkon ko, iwas mo ang kinabuhi ko. Iluwas mo ang kinabuhi ko. Iluwas mo ang kinabuhi ko. Gabi sa Tanandalaygon ang Ginoo. Salamat sa suporta ninyo pinagi sa mga pagampo ug mga encouragement o pagsunod nining maong programa sa Jesus is Forever Ministry. Kapasalamat ako sa BMA kaning association sa mga pastors dinhi sa Malaybalay. Salamat sa Ginoo. Ang Jesus Reigns, no? Salamat sa Ginoo. Salamat sab sa Northern Bukidnon Interchurch Fellowship. Salamat sa Ginoo sa inyong suporta sa mga pag-ampo sa Glorious Christian Fellowship nga kitang senior pastor. Salamat sa Ginoo usab sa inyong suporta mga igsoon nining television ministry. Naata karon sa Channel 19 sa Christian Broadcasting Channel Foundation. Og salamat sa Ginoo sa inyong pagsunod nining mga programa na sayod ko nga dili makawang ang inyong pagsunod, dili makawang ano man tungod kay alagad sa Ginoo nang aliyo po nagaampo nga ang milagro pagabuhaton sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ang kausaban sa atong mga kinabuhi, nagwali tag kaluwasan, nagwali pud ta og kanang kaayuhan, nagwali pud ta og sa diha kay Kristo naa ang kadaugan, naa ang kagawasan. Amo ni atong ginawali og ako sa mga pangumusta sa church nato diha sa Libona, Bukidnon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Padayon ta maglig-on ta diha sa padayon nga mantala, no? Atong maglakaw ta para imantala nato ang kaluwasan nga gihimo ni Kristo, imantala nato ang kaayuhan, imantala nato ang kapasayloan sa sala ug ang paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan, no? Ato kana nga imantala nga naman tungod kay mao kana dapat ang atong buhaton mga igsoon. So now dinhi sa Cagayan de Oro, mga amigo nako nga mga alagad sa Ginoo na binaang 91st Psalms School of Ministries, mga graduates
mga igsoon, no, mga kauban ako nga mga graduates na nagpastor, nagpagamit diya sa Ginoo. Salamat sa inyo mga kinabuhi. O bisan pa sa akong mga kaigsonan sa Manila, sa Cebu, sa Davao, mga igsoon sa diya sa Hawaii. Salamat sa Ginoo sa akong manghod sa Cardano family, Pacheco family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa Malta, sa Saudi Arabia, tanan nga mga nagsunod nining maong programa. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Nagampo ko nga mouswag mo, no, mouswag ta sa physical, then emotional, o sa kining spiritual, mga igsoon. Muna akong prayer. Dalaygon ang Ginoo sa akong amigo nga si Mr. Jag, ang Jag Commercial. Salamat sa Ginoo kana padayon ta sa pagtinabangay sa pagampo, o gipadayon ko pagampo sa paglambo ug pag-uswag natong tanan. Dalaygon ang Ginoo. Now dinita karon mga igsoon sa pulong nga akong pagadadon, ang pulong mga igsoon nga gitawag nga kita ginapili. Ang Dios mo'y nagpili kanato, no? Ang Dios maoy nagpili kanato. Dalaygon ang Ginoo. Atong basahon mga igsoon sa 15:16. Nagaingon din sa John mga igsoon, John 15:16. Nagaingon din no, Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Kamo wala magpili kanako, hinunua ako mao ang nagpili kaninyo, ug nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo og managpamunga, og magalungtad ang inyong bunga, aron nga pinaagi sa akong ngalan igahatag kaninyo sa amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Magampo ta, amahan nga Dios, salamat sa imong mensahe. Tagay mighuna-una nga madinawatanon kasing-kasing mapuy-an sa imo, o Dios, nga mensahe para makitaan dinig kanamo ang Kristohanong pagkinabuhi, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So according sa John 15:16, ang gisulti mga igsoon nga walay tao nga nagpili sa Dios, no? Walay tao kay deklarado kini sa Dios, gisulti kini sa Ginoo nga siya mismo, ang Dios mismo maoy nagpili kanato. Siya ang nagpili, nag-elect kanato, no? Siya gayud mga igsoon ang kining matud pa nga nagkuha kanato gikan sa kalapasan. Kay before ta gipili sa Ginoo, before ta mga igsoon kanang natudluan sa Ginoo or gihikap sa Ginoo o kanang giingnan sa Ginoo, before ta naata sa atong dating gawi mga igsoon, naata sa atong pagkinabuhi nga kanang makasasala, naata siguro sa bisyo, na siguro ta mga igsoon sa nagkadaiya nga mga kailibgon nining kalibutana, no? So ani nga sitwasyon mga igsoon, wala gyoy tao maingon nga gipili nako ang Dios unya naa siya sa kahilayan. Gipili nako ang Dios pero naa siya sugalan. Gipili nako ang Dios pero naa siya siyang kailibgon sa unod o kailibgon sa mata. Gipili nako ang Dios pero naa siya sa korupsyon. Walay tao nga may kining matud pa nga kanang miingon or misulti og nagdeklara siyang kaugalingon nga gipili nako ang Dios kung naa siya sa kalapasan. Wala mga igsoon, wala tao nga magdeklara ana nga naman tungod kay niya mismong binuhatan, wala gyud maka tukma sa maong eksplikasyon sa iyang baba, no? So dapat kung unsay word nga manggawas
diha sa baba nato mga igsoon naa ang kaning buhat, musunod ang buhat. So muna nga si Jesus Christ mga igsoon, siya mismo nagwali, siya mismo mga igsoon nagasulti sa mga katawhan, kamo akong gipili, no? Kamo akong gipili. Before mga igsoon sa trabaho ni Pedro, sa wala pa siya nagwali mga igsoon, sa wala pa siya nagwali, unsay trabaho ni Pedro? Ang trabaho ni Pedro mga igsoon, usa ka mangingisda. Then giingnan siya sa Ginoo nga, Pedro, sunod ka na ako. Karon mangisda ka na og mga tao. Mangisda ka na og mga tao. So mo nay gisulti sa Ginoo. Nya unsay trabaho ni Matthew? Unsay trabaho niya? Ang trabaho ni Matthew is tax collector, no? Naa siya sa pagpaningil mga igsoon sa buhis. So, giingnan siya sa Ginoo nga, sunod ka nako. Sunod ka nako. So, ang pasabot mga igsoon, naa sila dati nga mga trabaho, okay man, nga mahimo kang mangingisda, wala gyud na problema, igsoon. No, wala gyud na problema, basta di lang illegal fishing. No? Illegal fishing. No, si Matthew, mga igsoon, yes, okay ra gyapon ang tax collector. Basta ka di lang ka mandaya. Di lang ka mangurap, no? Di lang nimo dayaon. Okay? So okay ra, sakto na nga trabaho. Diniyos na nga trabaho basta kay wala siya under. Wala siya under. No? Di na mo lihok kung wala na under the table. Okay? So, now, before mga igsoon, gitawag sa Ginoo na nay dating kining matud pa nga gikawilihan nga trabaho. Nanay mga bisyo, pagpakasala, kay matud pa sa Bible nga wala man gyud isa nga matarong according sa Roma 3:10 mga igsoon, wala gyud isa nga matarong, tanan man gyud nakasala. Bisan gani sa 23 sa 3:23 sa Roma, tanan nakasala og bisan ginadeclare na kini sa chapter 6 mga igsoon, Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Sumaon na siya ang itsura hulagway sa tao. Ang tao mga igsoon, hallelujah, makasasala. Manang ining panahon na gitawag sa Ginoo ang tao. Gitawag sa Ginoo ang tao. Giingnan siya sa Ginoo nga gipili ko kamo. Gipili ko kamo. Ambot pasabot mga igsoon, biyain na ang imong bisyo. Biyain na ang imong kanang matud pa nga kailibgon, no? Na may kailibgon pero dili na ka makontrolar ni ana. Na may kaibog, normal ang kaibog sa atong pagkakita mga igsoon. Normal maibog ka sa usahay makahanga ka, no? Pero dili ka kontrolado sa imong paghanga, sa imong kaugalingon, kundi kontrolado ka sa bunga sa Espiritu Santo. No, kontrolado ka. Normal mag-react ka. Normal mo react ka. Labi na kung kanang makapasakit sa imo. No? Normal ang reaksyon. Normal na siya. Pero dili ka magdumot. Dili ka magdumot. Di ka magtiner og bitterness sulod sa imong kasing-kasing. Mao na siya ang gitawag mga igsoon nga growth or pag-uswag diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. So, unsay gingon sa Ginoo, dili kamo ang nagpili kanako, kundi ako ang nagpili kaninyo. Ang gingon dinhi mga igsoon nga gipili kita sa Ginoo para nga magapanglakaw nga naman tungod kay ang anihonon according sa Lucas kapitulo 10 1-4 nga ang Dios mismo nagpili sa iyang 72 ka mga workers para magapanglakaw tinagurha, no? Naglakaw sila mga igsoon. Unsay may ilang kanang gisugo, unsay may gisugo sa Ginoo. Gisugo sila sa Ginoo para nga maideklara ang pagkaginoo ni Jesus.
madeklara nga ang milagro sa sakit balatian maideklara mga igsoon. So gisugo nga tungod kay ang kingdom miabot na ang ginharian. Ang ginharian sa kaluwasan gipresentar na. Ang ginharian sa kaayuhan gipresentar na. Ang ginharian sa kagawasan gipresentar na. So ang maabtan sa mensahe, ang makadungog sa mensahe, makabaton ni anang ginharian sa kaluwasan, kaayuhan o kagawasan. So nga naman, tungod kay nituo man sila. Unsa giingon sa John 3:16, ang tanan mutuo, ang tanan mutuo dili malaglag, kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So mo na giingon dinhi, magapang lakaw. Mo na giingon mga igsoon. So now, nag-ingon dinhi mga igsoon, unsay sunod dinhi nga giingon mga igsoon, magapang lakaw kamo og magapamunga. But pasabot diha sa atong pagsangyaw, kabalo pud ta og paluap sa atong gisangyawan. Dili man lalim or sa atong pagkakita, sa atong paglakaw na man gyud na ang kana bitang reaksyon sa mga tao. Labi na kung dili man parihatan ng tao nga atong adtuan naman gyud magpasakit og istorya, naman gyud mo react mga igsoon tungod kay ilang gilabanan ang mga ilabang namataan, ilang labanan. So now nakita nato mga igsoon nga diha sa paglakaw naasad gihapon kining matud pa nga kabalaka na gihapon mga igsoon kay wala ta kabalo sa atong ginasangyawan, pero ang Dios gyud mismo mo'y nagsugo kanimo, mo'y nagsugo kanako, kung mo'y nagsugo kanato mga igsoon nga magwali pagdeklara sa pagkaginoo na Jesus. Kinahanglan maisugid sa baba nga si Jesus Ginoo ug motuo ta sa kinasing-kasing nga siya nabanhaw gikas mga minatay, then ang kaluwasan moabot kanato. Now dinhi nato mga igsoon i-conclude kini nga mensahe sa pagtawag mga igsoon ni Easter. Si Easter, matud pa dinhi sa Easter chapter 4, verse 12 to 14. Ang gingon dinhi, og ilang gisugilon kang Mardukyo ang mga pulong ni Esther. Unsa day mga pulong, no? Ato ni basahon sa 10, no? Atong isibog atong pagbasa. Ingon dinhi, anya si Esther namulong kay Atak og gihatagan siya og usa ka mensahe kang Mardukyo nga nagingon, ang tanang mga alagad sa hari ug ang katawhan sa mga lalawigan sa hari nagpahibalo nga bisan kinsa nga lalaki kun babay nga moadto sa hari ngadto sa labing sulod nga sawang nga wala tawga adunay usa ka balaod kaniya, alang kaniya nga siya pagapatyon gawas ni adto nga hari nga kaniya ang hari nagatunol sa bulawang sitro og siya mabuhi apan ako wala matawag aron pag-adto sa hari sulod niining katluan kaadlaw. Og ilang gisugilon kang Mardukyo ang mga pulong ni Esther, og si Mardukyo nagsugo kanila sa pagpatubag kang Esther. Ayaw paghuna-huna sa imong kaugalingon nga ikaw makagawas dinhi sa balay sa hari, labaw pa sa tanang mga Hudiyo. Kay kung ikaw magahilom niining panahon na busa ang kagawasan ug kaluwasan makita sa mga Hudiyo gikan sa laing dapit, apan ikaw ug ang balay sa imong amahan mga hanaw, ug kinsay mahibalo kung ikaw wala pa mahiabot sa ginarian sa maingon niini nga panahon na. So adunay kanang matud pang news or balita mga igsoon nga nadunggan mismo sa mga Hudiyo, labi na kay Mardukyo. Then si Esther maoy pag umangkon nga giatiman ni Mardukyo si Esther. Pero gituyo mga igsoon nga si Esther maka mahimong reyna aning panahon na, because naa siya'y kanang responsibilidad para iyang luwason ang mga katawhan sa nga mga Hudiyo ani nga panahon na. So
Ambot pasabot mga igsoon nga dili gyud gituyo, no? Nga si Esther wala ba og mahimo gyud siyang reyna, dili. Ang kini siya is ginabutan sa Ginoo. Ang Ginoo gyud mismo mo'y nagpahamutang kay Esther sa trono sa ginharian, mga igsoon, nga mahimo siyang asawa sa hari for a purpose. Ang Ginoo gyud mismo mo'y nagpili, mga igsoon. Siya gyud mismo. Then ang sa diha nga naanay decision nga naay mahitabo sa iyang kaliwatan, wala pay panahon, mga igsoon, nga iisa sa hari ang iyang sungkod para nga mo receive og bisita, no? Pero aning higayuna, mga igsoon, gibuhat ni Esther ang pagpuasa og mga pagampo nga unta ang hari maminaw nga dili siya mamatay sa pagsupak sa balaod sa hari. So, now, nining panahon na, mga igsoon, nakasulod gayod si Queen Esther sa pagkig-istorya sa hari. O sa tibuok bersikulo, mga igsoon, chapter sa bersikulo, nasuta nga nagmadaogon o gitabangan si Queen Esther, mga igsoon, sa Ginoo sa mahimo siyang instrumento nga isa sa mga tigpamaba for salvation para sa iyang mga katawhan. So now, mao gihapon ning ato karon nga ginahimo, mga igsoon, nga mahimo tang speaker, nahimo tang tigpamaba sa kaluwasan ngadto sa mga tao, sa tanan anihonon, mga igsoon. Yes, tinuod na naay daghan karon anihonon, daghan ang anihonon karon, mga igsoon, pero kailangan og mga worker. So dalaygon ang Ginoo, mga igsoon, nga naman tungod kay wala antay panahon, akong gidasig, encourage sa mga tag-usang nga wala pa nakadawat kay Jesus nga Ginoong maluluwas sa inyong kinabuhi. Now, dawaton na to si Jesus nga imong Ginoong maluluwas sabat sa akong pagampo. Amahan, sa ngalan ni Jesus, ako karon gisurrender ang akong kaugalingon ug nagapangayo akong pasaylo sa tanan akong mga kalapasan. Ako nagaampo karon, o Dios, ug nagapangayo kog pasaylo sa tanan nako nga mga sala gikan sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Gisugid nako sa akong baba karon nga ikaw akong Ginoo, ug mituo ako sa kinasingkasing nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug salamat sa kaluwasan nga akong nabatunan. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa tanan usab nagsakit, Ginoo, naaman sila sa ilang balay, naaman, o Dios, Lord God, sa hospital, nagantos sa mga sakit balatian, nagampo ko, Ginoo, nga imo sila karon hikapon o imo silang milagruhan. Kung aduna may babag, o Dios, nga di ni makaabot ang imong hikap ug ang imong milagro ngadto kanila, pasaylua sila sa ilang mga sala, o Dios, Lord God. Ahong giampo, ipaabot imong hikap, ipaabot ang imong milagro sa gamahanan ngalan ni Kristo Jesus. In Jesus' name, mamaayo ang tanang nagkasakit nga nagsunod nining maong programa. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala na tayo panahon, igsoon, ang alagad sa Ginoo magaingon kaninyong tanan maayong gabi sa atong tanan. Amen.